There sa Genesis chapter 8 verse number 18. Unsa gisulti dinhi? Og si Noah migawas og ang iyang mga lalaking anak og ang iyang asawa ug ang mga asawa sa iyang mga anak uban kaniya. Unya sa Genesis man ni gihisgutan gyapon si Noah ngadto sa bag-ong tugon. Nga mabasa nato sa Hebrews chapter 11 sa verse number 7. So unsa may kinsa may nagbuot ani nga mabutang ni mapatik din sa balaang kasulatan nga gisulat gipreserbar aron atong mabasahan aron ta makahinumdom nga mo ni nahitabo kaniadtong panahon nga gihinumduman gyapon sa bag-ong tugon aron dili makalimot ang tao kay narabay moingon nga dili na ta magbasa og daang tugon kay naratas bag-ong tugon. Unsaon man nimo pakihibalo sa bag-ong tugon kung wala tay pundasyon diha sa daang tugon? O karon sa Genesis atong gibasa unya gibutang dira sa Hebrews chapter 11 verse number 7 aron ta makahinumdom tungod sa pagtuo ni Noe ingon nga gipasidan-an sa Dios mahitungod sa mga butang nga wala makita milihok uban sa kahadlok respeto sa Dios tratar nga naa ang Dios siya ang labing gamhanan pagtuo nga ang Dios may nagmugna sa tanang butang og sa atong kinabuhi sumiandam og usa ka arka aron sa pagluwas sa iyang panimalay nga pinaagi nini iyang gihukman sa silot ang kalibutan ug nahimo nga manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo dili sa reliyon dili sa binuhatan nato pagtuo sa pagkamatarong diha kang Hesus Kristo. Mao na nga sa Genesis ni adto sa Hebrews chapter 11 verse 7 kay mo toy pasidaan sa Dios nga gipadayag dinhi sa bagong tugon nga si Noe gipakamatarong pinaagi siyang pagtuo ang iyang gituan mao ang Dios kita ang atong tuhuan mao ang pagkamatarong nga iya ni Kristo si Kristo Dios man siya